Ubay-ubay na nga mga CCTV footage ay nahipon sa Lapu-Lapu City Police. Lakip na ang dapit diin ni Gika na masuspitsado ngadto na sa dapit nga ilang giagian sa pag-ikyas. Samtang gisubay usab karon sa kapulisan ang posibilidad nga insider ang spotter. Si Luan Merondina adunay live update nini. Mike. Lan sa mga CCTV footage nga nahipos sa Lapu-Lapu City Police, wala lang kini makahatag og ideya sa posibleng identity sa mga responsable apan nakahatag usab kini og ideya sa kapulisan nga adunay insider sa merkado nga mihatag og tip sa gunman sa insaktong nahimutangan sa biktima niadtong mga orasa. Sa usa sa mga CCTV footage nga kuha sa usa ka pribadong establishmento, haduol sa dapit diin nahagba ang biktimang si Christopher Siniza. Makita nga gikan sa Manggubat Street, miliko ang riding in tandem paingon sa GY de la Serna Street. Ang ilang pag-ikyas nakuhaan usab sa CCTV sa lokal nga hagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga gimontar sa nagkadiang mga kadalanan. Medyo nanatay profile gyud sa mamumuno ug ang kato ay ang rider. Nga katoy gayon na makita na to nga gamayon gyud siya nanatay profile man atong i-check og katong tanang mga possible gun for hire na to sa atong area nga atong itandi based sa atong CCTV footages. Mato ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga kun basihan ang mga CCTV footage nga ilang nahipos, masubay nga posibleng usa sa mga kawani sa merkado ang nagtip sa gunman sa nahimutangan sa biktima. Usa sa anggulo atong gitanaw kanang within sa iyang mga kauban sa merkado or other department within sa ilang diha sa market. Gunman layo biya kayo. Anong kabaw siya nga nana dito? Sustoy man siya padagan gikan sa iyang gigausan padung nga sa entry point, padung nga sa target. Nganong ditso man siya. Meaning na si spotter. Susama usab ang pagtuo ni Mayor Junard Ahong Chan kay matud sa mayor, dili kadto ang sagad nga oras nga moadto sa merkado si Siniza. Pero kadto man gud gi-announce man gud niya. During the meet kuan nasay kastorya kuan nga muarita balik ta unyang gabi nay nagtip sa tong trigger man or hitman nga si Chris muari karong gabi. Kumbinsido usab si Chan nga may kalambigitan sa trabaho ang motibo sa pagpamusil. Doon na mga offer sa iyaha na just to keep her mouth shut na or stop sa iyahang trabaho nga pagpasuod sa mga stall na dili allowed, no. So since wala niya dawata, wala niya gi-accept ang maong offer, no. So there was a story nga mo na since di ka mo dawat, lain ang ilahang pagabuhaton. Wala pa'y gitanyag nga reward money ang mayor tungod kay matod niya wala pa'y gipagawas nga CCTV footage ang kapulisan ug dili pa niya buot nga maapektuhan ang hot pursuit operation. Samtanglan, gilugwayan na sa Lapu-Lapu City Police Office ang schedule sa deployment sa ilahang mga personnel diha sa outpost sa merkado sa Barangay Poblasyon. Inay nga kutob lang unta sa alas 8 sa gabi. Lan? Okay, daghang salamat, Luan May Rondina.